Documentation. Baat ni siya. Binali. Video YouTube na sad ni. I-introduce siya. Okay. This is the product of Lake Danao. Tap. This is tap. Talibon po. Actually, ako napangunan siya. No! Korean yabs cheese. Naka mo yung uling. Oh, aan. Actually, Dungday ko no. again. Pwede po ni siya himo na costume ni Arnel para mo-apel siya o kuan. Talangka fiesta ba? Palisin ko nga kan. Sa man yung kasolte. Nothing. Yeah. Yoy, gusto mo niya? Bir lang daging. Manood ba? Yes. Yan na ito lang. Biko lagi. Kabig birili. Kabig ba? Uwan ba? Wa. Tingay ka na. Oh, fuck. Patay, balik. Balik. What? Balik eh. Take two. Ako na. Igis na. Take two. Oh, mga lumot na napod sa skillet. Bangga. Ganto na po. Ingon hanas. Sweet oh. Ato ang zoom ni. Yan na siya mag-zoom. Naka-video. Ngon sa jawar gud. Mga Awara gud ni sakang. Ingon mga hanas. Oh, nagila. Delay. Bugsay na ka na, bugsay.
Saman mo. Ato bang kasadi? Hinti na lang ni. Uy. Asa mo dati? Tigte. Ato tatuyok, makataan eh. Sige lagi ba? Baylo ta oy kay kusog takas sakit ka ayo ni oy. Isa tayo, ubog sa'yo? Dili. Pambut. Dako man eh. Okay na uy. Tumoy gudong tang usa. Awang sa likod ba ang muda sa Ayan naman ninyo, kay lihukan ba kayo? Nasaan ka hugot ka ay? Wala ka nang gawin na di ko maginaani ka kapoy ka ayo. Kaya po daw mananap. Ay, naabot na ang tangarili. Go. Ilan ni siya? 1. A 2, a 3. Ibali lagi na sa paan ana para dili siya makuan. Ay, nasa 1. Ay, yok, tinaik. 2. 3. Pagkaman ana. Ay, lagi Gili. ma. 1. Ngayon nasa sa right. 2. And 3. Pagkaman. Ganyan sa dash. Very good, Ernest. Outing tanin. Straight lang, straight. Okay. Mao na ang gitawag na proper jugsay. Diretso Okay. ta. Sige nang kayo, diretso ta sa kahoy no. Wa na. Okay. May siyagap. Straight lang ha. Pagpagilin pa. ang atubangan pa paligwata. Ato ba nga naman na yung control, kay para sa mo ba? Masuod na. Diri oh, bugsay diri. In regards mi sa hasa? Bako ka uy. Kana Asa naman taron? Sa babila. Sige. Ron. unsa ba sila? Sigsag wa nang inyong agi. Sigsag. Ay, napasagad mo na tubig siya. Uy. Sakto bitaw. Tuyok na sad. Si mananap lagi uy. Uy, juyok na lang at. Shoot. Oh, ako bang nasa diri? Balahos kita gaas kanila. Sige, okay na dash. Ano ba yung lura? Kasi mo kan. Takilid man kayo uy. Ngayon, kay tungod na kay ang imong lawas binto lang. Labang ta pa uto sa ating anak. Timbang-timbang. Di ko ano to gamay kay magpalto ako. Usa sila kahimong. May bangya. Nil. Pag mga regani mo sa kuan, Bawi anil. wala. Bugsay ngadto sa atubangan mga to. Mga rin mo sa wala. Ana ba? Pati mo kakawat iba. Dili. Alala, tanawa. Hoy, wa. Naman ako. Yung pag Nisuot. Balik ko man na. Alam ko. Bakon ta to eh. Dapat mo abi kay kaibangon ko. Dua nagpundok. Sunod ka sila. Bakway, bakway. Asa mo tang? Okay, sige. Go. Pagka na matuna. Layo na ang kuan na gatong ang tugid.
Lawom na kuno to, ito pinakalawom anang murag kaskasanan, awan ng kuan ba? Asa? Nang gamay dito mo kuno to pinakalawom. Okay. Ato na to. Wa din na ninyo gituyok na to. Wa mi nga to eh. Ano man? Wa magani mi tabukan ng kuan. Wa din mo niliko nga to. Man kayo may tao. Ug mao sa mi nga to makakita. Di na mo nabusay diri ra. Dire nga tuyo. Dire ra man sad ni sila kutob. Ato tuyo pun ang kuan. Ato ta ba? Balhin ko diha. Sige. Mo Sige. taw ko. Diha oh. Oh dire li. Na di tira nga rin. Uy. Kamu donggo nga to street. Kagawad. Li. Kabiyahe dito. Natin. Asa man tapad mo? Adto.